gulat, ma'am? May gulat eh mo. Kapoy mo gulat na yun. Dugay mo abot, no? Wala ko ka. Bida, ma'am, na ako'y product, ma'am, baligya, ma'am ba? Barato ra kayo, ma'am. Kani siya, Bluetooth speaker. Kasi ganahan mo, ma'am. Di ka ganahan? Walay kwarta. Ako, ganahan ko niyo. Ako yung prinsesa. Hihirit pa. Ma'am, barato na kayo. Okay, 20 pesos, ma'am. O 20 pesos, madala-dala rin yung mabisan asa. Kasi matukag kuhan, malibang mo sa... Dapat dali sa mental hospital. Pwede rin yung madala-dala, ma'am. Bitaw, ma'am, 20 ra, ma'am. Masin ganahan ka. Oo, 20 ra. Ginamit naman ko na ma'am niya. Napulaan naman ko ani. Napulaan po ganit ko niya. Sabi mo, Baliw. Bitaw, ma'am. Napulo siya ikuan. Musika man siya. Nya, nani siya flashlight, ma'am. Para maklaro nimo siya. Ikaw, sir. Ganahan ka rin, sir. Bluetooth, barato ra kayo. Si ma'am, dili man siya. Imuhan yung kuyap, ma'am? Oh, sir, eh. Imuhan kabit. Sir, barato ra kayo, sir. Bilang rin, sir. 20 pesos. Pwede rin naman madadala. Dari good, sir, ni ma'am. Bagay mo, ma'am, sir. Pwede rin naman madadala. Try, good, sir. I-try. Sorry, sir. Morning, ako ibaligya, ma'am. Kaya mapayawan ko kalit. Ano niya, ma'am? A few moments later. It's a prank! Right, mga idol, so first time na to nga nag-prank. Ito ang music box prank. Kulba man din yung first time, dol. Agay, kilo. So, dol, narito sa to ang mga shoutout. So, shoutout ni Juri Tanyo, James Bay Paradero Verdun, Maret Damin de la Venti, Karen Temperatura, Binji Tanyo, and Beverly Martinez Tanyo. Dol, atangin ninyo ang asumpay ato nga kuan at nga prank. Dapat to siya sumpay, dol. So, atangin ninyo dun. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel Romel Amante Comedy, and pag-follow sa tong Facebook page nga the same name. Alright, thank you.